ako nang giingon under Article 6 sa ato 1987 Constitution, naa mahigala sa lower house ang dunay exclusive power mahigala sa pag-scrutinize o paghimo na sa budgeting mga sukit tigpaminaw. Sumuna nga kung makabantay mo budget hearing, kanang mga DPWH Secretary, Department of Health Secretary, Department of Education Secretary, kanang tanan nga mga secretaries mutunga na dito kay ipatawag na sa committee hearing mga kaigsunan. Appeal ini ang Office of the President ipatawag appeal sagad anak may gala kay doon na may gitawag og parliamentary courtesy sa Office of the President o Office of the Vice President kay sila mahigala co-equal branch of government nya tag-as ba nga ranggo. Mao na nga dili na kaya na nila sukit-sukiton dapat kanang maong mga opisina. That's why nga during committee hearing kanang Office of the President mopadala na dito sa iyang Executive Secretary, ha? Ang matubang dito kasagaran kanang Executive Secretary so karon si Birsamin. Ang sa Office of the Vice President mopadara po na ditong tao pero kagahapon nitunga gyud dito si Vice President Sara Duterte mahigala atol sa budget hearing mga kaigsunan. Straight to the point. So doon na sila mahigalay pagsugod gyud basig masugod na to ato pabati ninyo ha para kanang nagkuan pa to sila kung saban ato ba ni tagahigayon or tagaan ba nato og parliamentary courtesy or dili ba. Kay duha ka mga congressmen ang nisukit-sukit niya pangutana labot sa budget sa Office of the Vice President. Straight to the point. So, iyang gitubag, kining duha ka mga congressmen. Inana ka powerful ha, ang House of Representatives. Kay balikon ko sila dunay exclusive power ining budget o sama sa dunay sila exclusive power to initiate sa impeachment mga kaigalaan. Mo na ila ng gahom sa lower house. Mo na nga magkabululyaso na gani, di mahimo mahigala og dili imbestigaron ang lower house. Di mahimo dili imbestigaron ang leadership sa lower house. Straight to the point. So duha ka mga congressmen og pwede ba ning maatrasan nimo gamay dong kanang konpagyud gamay kay naa pa mga debate nila kung kanay sige. Kay og unsa ba tagaan ba higayon or dili ba mo wave ba sa parliamentary courtesy kay gihagit man si Sara Duterte ni Congressman ACT Party List Congressman kini ni ang Antonio Tinio. Gihagit siya nga mo-wave ka sa imong parliamentary courtesy para mapangutana ka na mo. So gihagit niya. Sumuna ingon si Vice President Sara Duterte, okay, akong i-wave akong parliamentary courtesy. So dito, nagtinubagay mahigala atol sa budget hearing. Inana ka-powerful ang lower house. Hasta ang Office of the Vice President ipatawag. Tiya mo na, inana kang ngilngig ha. So, og dunay bulyaso sa budget, ay kung inyag magkalingkawas to si Martin Romualdez o Saldico. Di pwede magkalingkawas kagam inyo ng trabaho. Kana mga budget insertions inyo na. Tanawa, kini, atol sa hearing kagahapon, nga diin budget hearing, atong paminaw mahigala para ma-analisar itong maayo, I know nga, katong uban nakapaminaw na mo ani, I know nga mas, tingali mas updated pa mo ani, nako, no? O katong uban wa ka paminaw, atong analisaron katong uban nakapaminaw na okay lang, ako lang ibalik ni play kay aron nga ato ma-analisar og maayo. Okay, play dong. For fiscal year 2026. In accordance with the long-standing and respected tradition of the House of Representatives to accord preferential treatment to the minority members, followed by the independent and majority, wala nang majority, in alternating manner. The Chair now recognizes the minority. Madam Chair. Would like to recognize the Senior Deputy Minority Leader, Egay Elise. Madam Chair, we in the minority believe that there are no contentious issues in the budget of the Office of the Vice President, especially in the 2025 to 2026 budget of the said agency. Much that we would like to honor the tradition that we extend to the Office of the Vice President, there are two members of the minority who would like to ask questions. Kaya po, in the interest of the rights of some of our members, may I yield the floor to two members
Representative Trino and Representative Ko. Okay, freeze dong. Down there. Freeze ha, okay. Kini man gud mahigala ang House of Representatives, doon na ni tradisyon sila. O sa man ang tradisyon nila mahigala? Dugay na nga tradisyon nga kanang Office of the President o Office of the Vice President, dili na nila sukit-sukiton day. Tradisyon na. Muna nga ang Office of the President, ang ipada dito Executive Secretary, dili na nila sukit-sukiton. Hasta ang Office of the Vice President. Tradisyon ka na sa Lower House nga ilang ihatag isip parliamentary courtesy. Muna giingon ni Representative Edgar Erese. But despite doon naman giduha nga gusto gyud mahigala nga ilang sukit-sukiton si Sara Duterte. Di mo na ingon nga sige, ato tagagi gayon. No? Kining maong duha ka mga congressmen. Kinsa man ning duha ka congressmen? Si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio o kini si Representative Rene Co Kabataan Party List, no? So ang ilang chairperson ani sa budget hearing si Nueva Ecija Representative Micaela Angela Swansing nga mao karon ang bag-ong Appropriations Committee Chair. Sa una may gala katuman Saldico. Nilarga man Saldico sa Amerikana, ha? So kini Swansing mao karon mahigalay chairperson sa Committee on Appropriations. So dunay budget hearing. Inana kagamahanan sila, ha? Nakita ninyo akong explanation to milabay mga adlaw? Hindi pwede nga nagkayabag ang budget. Makalingkawas si Saldico, makalingkawas si Martin Romualdez, ilaning under ni silang leadership. Straight to the point. Why mahitabo sa House of Representatives kundi kahibaw ng Speaker o di makahibaw ng Committee on Appropriations o kanang mga insertions diha nganong naunsang hitabo. Muna dili pwede di makalingkawas man karon. Sakto ka ng mga chanting karon nga kini ni ang kwan Saldico o kanang Martin mao ganay iduot nimo, Of course, adto na tugpag yapon sa Office of the President. Na ang Office of the President mahigala karon, labi na karong September 21 magrally na ang mga tao. Karon sige na mga nagrally. Iyang paningkamutan nga luwason niya iyang kaugalingon kay basig unstable ang dagan na day. Doon na say isakripisyo ana. Idea iyang isakripisyo mahigala kato Saldico, isakripisyo na lang to hasta ni si Martin. O kini mga contractors tan-awon kay 15 man ay kabuok. Isakripisyo na lang niya ning 15 or mamili-pili lang siya, diskaya ba kayang isakripisyo o baka kato si Wawaw mo yang isakripisyo basig i-appeal pog si QF. Kay kini gulo September 21 nagkaduol na, ha? Nagkaduol na ang September 21. Kinahanglan nga mo aron maluwas si Marcos ani. Kay of course kining corruption mahigala under the watch of Marcos. 2022 to 2025. Kanang 26 billion budget nga dibubo sa Cebu. Marcos administration na. Kanang 3 billion kapin nga budget to as Malboal. Ato sa Malabuyok. Karon na sa Marcos administration. Muni nga kinahanglan mo kuan gyud sila ani day. Otherwise, hanagi mga buhaton sa Marcos anis di pa mabot ang September 21. Inana kagamhanan sila, ha? Astang Vice President ilang gipatawag og ilang sukit-sukit og pangutana. Nga doon na maunta mahigalay parliamentary courtesy. Nakakita na mo ani gahapon, ang uban, kuha na mo, nahibaw na mo ani, pero ako lang gibalik ni, aron nga atong ma-explicar. Mao ni ang nahitabo. Okay, so dunay kining tradisyon sa House of Representatives nga muhatag sila parliamentary courtesy ngadto sa ilang co-equal branch of government. Pero kay doon na magiduha nga gusto gyud. Ang question, willing ba ka? Manang pangutanon Sara, willing ba ka ang imong i-waive ang imong parliamentary courtesy? Willing man Sara. And say, okay. So duha ka congressmen ang nangutana nga sukit-sukit din sa maayo mga higala niini nila. Pero na supalpal po sa tubag ni Sara. Ato paminawon mga sukit din paminaw. Kini maong pagpadayon ani. Okay, proceed na names. Madam Chair, to the presiding officer, sir, before we proceed, I just want to be clarified with the status of the votation we have had last Friday when we all agreed that Tuesday, which is today, we will grant parliamentary courtesy. This is the long-standing traditional parliamentary courtesy granted to
a co-equal branch or a higher official of the government. Let me be just clarified before we proceed. Last Friday's, there was no votation, Congressman Ungab. So we proceed as planned today. I understand there was a votation, and in fact, it was objected by the two members of minority of the NPP. No, they have- Notwithstanding we the... failed to divide the House. Yes, but I think we have agreed that last Friday we will provide parliamentary courtesy to the office of the Vice President. Yes, the request of the minority is just two interpellators. It is up for Madam President, Madam Vice President, if she wants to answer or not. Just one more manifestation to the chairperson and to the presiding officer. Also last Friday, I reiterated that this long-standing tradition of granting parliamentary immunity has been practiced to all the former vice presidents that I have experienced in this chamber. And the tradition is granted first to the co-equal branch of the government, and it is on the part of the president or the vice president or to the co-equal branch of government who will reply that he is waiving, that he or she is waiving his parliamentary inquiry. So I think it would be proper and fitting that we would ask first the vice president if she's... Okay, freeze. Freeze adong. Mo ni ha, kanini ang dunay long-standing tradition ang House of Representatives nga mohatag sa parliamentary courtesy ngadto sa Office of the President o Office of the Vice President. Doon naman ay mga tradisyon nga dili nila na inanaon day. Way problema kung mo sukit-sukit ka sa sekretary sa Department of Education, sekretary sa Health, sekretary sa DPWH, sekretary mahigala sa kinini ang DOTR. Kana silang tanan, pwede na nimong labatibahon diay pangutana, but ang Office of the President o ang Office of the Vice President, sakto ning ingon ni Ungab, nga sa iyang pagka-congressman, by tradition, dili gyud na nimo hilabtan ang Office of the President o Vice President as a matter of courtesy. As a matter of courtesy. Mo nay long-standing tradition mahigala diha sa lower house. Pero doon na magiduha. Nga gusto mahigala nga mangutana, kinis Congressman Antonio Tinio o si Congresswoman Renico. Sa tanang congressman, kani pag yung parinting saldi ko may mangutana. So, di isla mahigala mo, buot nila nga, di isla ng parliamentary courtesy. Mo na nahitabo mga sukiting paminaw. Mo na ha, akong ipakita ninyo ni, inana di ay kagamhanan ang lower house, nga og budgeting na, pwede lang mapatawag hastang Office of the Vice President, Sara ay, nito nga dito mahigala sa lower house. Mo na nga akong giingon ninyo, inik-imbisigar aning tanan, dili mapwede nga ang Committee on Appropriation Chairman at that time, nining pinakabastos nga budget sa nasod, ang 2025 budget, nga ang chairman at that time si Saldico, di pwede dili patawag. Dili pwede gilim speakers Martin, ilan ning tulubagon. Muna nga kanang ingon, Martin magnanakaw, Martin magnanakaw. Kana nga chanting karon sa mga rallyista, mao na ginang chantinga. Igo ganang chantinga, igo. Haom. Punggit gyud, lisod man kay imong kanta-kantahan tong ubang congressman dito. Kana Saldico Martin mo gani unahon. Unay dakong question ni Tubi Chanco kanato Congressman Tubi Chanco nganong di man sa unahon kung gusto kitag seryoso nga investigation. Straight to the Para point. man mahigalag imong lingaw-lingawon ang mga tao kunuhay daog-daogon, adigo daog-daogon angayan naman sa ni mga kontraktor mahigalang labatibahog pangutana. Pero basin ba og sa ato mga higalang paningkamot ining kunuhay imbisigar ang ibid ug ang haw astang tiki maori gi imbisigar ang buaya wa. Na ato'y padayon ha, atong para ma-explicar na to. Asa man kanini ang Manila na? Manila na day. Sige karon taon lang ato'y padayon kining pagpangutana ni Antonio Atinio ngadtong Sara Duterte so palpalsad hasta may galas congresswoman ko ang pangutanang congresswoman ko bawsan day pangutanang Sara Duterte igon saman mo ni Saldico.